Ginoo magbubuhat sa tanan, awitan tag mga pasalamat. Ablihan tag kasing-kasing nga puno sa gugma, simbahon ta ang atong Amahan. Simbahon ta ang Ginoo, ang Hari sa yuta, himayaon ang iyang ngalan. Yugbuan tang magluluwas sa kanasuran, siya gayon aton maglilipay. Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw nga ipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyanan ta kita sa Dios nga mga gahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, sa mga mahan ug tig panalipod, kung wala ikaw, wala maligon, walay santos, tultuli kami nga na sa kinabuhing tunay, pinaagi sa pagtabang kanamo, sa hustong paggamit sa mga maayong butang ni ining kalibutan. Kini ang magipangayo, pinaagi sa mga Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhiyog hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodus. Ibiya si Moises ug milugsong sa bukid. Dala niya ang duha ka papan nga tig pahinumdum nga may sulat sa luyog-luyo. Ang naghimo ni adtong papan mao ang Dios, ug ang nahisulat niini gikulit sa Dios mismo. Nadungog ni Josue ang kaguliyang sa mga tao, ug miingon siya kang Moises. Nadungog ko ang mga kagahob nga ingon og gubat sulod sa kampo. Si Moises miingon, dili kana kagahob sa kadaugan, ni kagahob sa kasub-anan, tungod sa kapildihan, kundili mga panag-awit ang akong nabati. Sa dihang nakaduol na si Moises sa kampo ug nakita niya ang nating baka ug ang mga tao nga nagsayaw, labihan niyang sukua. Ipusdak niya ang mga papan nga iyang gidala ug gibuak niya kini diha sa punuan sa bukid. Unya gikuha niya ang nating baka nga ilang gihimo, gidauban kini, gidugmok ug gisagol sa tubig. Unya gipainom niya kini sa katawhan sa Israel. Giingnan niya si Aaron, unsay gihimo nimo niining katawhan nga giangin mo sila paghimo niining makalilisang sala? Si Aaron mitubag, ayaw kasuko kanako, nasayod ka bitaw, nga gusto gayud sila nga magbuhat og dautan. Miingon sila kanako, himui kamig Dios aron mangulo kanamo, kay wala kami masayod unsay nahitabo ni Moises nga maoy nagpagawas kanako sa Ehipto. Giingnan ko sila kadtong may bulawan dad-angari kanako, ug busa gihatag ko nila kanako ang ilang bulawan. Unya giitsa ko kini sa kalayo ug mitungha kining nating baka. Pagkasunod adlaw, si Moises miingon sa katawhan,
nakahimo kamog makalilisang sala, apan karon mutungas ako sa bukid ngadto sa Ginoo. Basin pag madani ko ang Ginoo sa pagpasaylo sa inyong sala. Ibalik si Moises ngadto sa Ginoo ug niingon, pagka makalilisang gayud sa sala nga nahimo niining mga tawhana, naghimo sila alang sa ilang kaugalingon, usa ka Dios nga bulawan. Apan pasayloa in taon sila sa ilang mga sala. Kung dili ka makapasaylo kanila, papasa sa imong listahan ang akong ngalan. Ang Ginoo miingon kang Moises, ang ngalan sa nakasala kanako maoy akong papason. Karon lakaw dad-a ang mga tawo sa dapit nga giingon ko kanimo. Ayaw kalimot nga giyahan kamo sa akong anghel. Hinumdumi nga ang akong anghel magagiya kanimo. Apan ining abot sa hustong panahon, silutan ko gayud sila tungod sa ilang sala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang atong mga katigulangan naghimog baka didto sa Horeb, ug nagsimba sa usa ka larawan nga tinunaw. Ilang gibaylo ang ilang himaya sa larawan sa usa ka toro nga mukaog balili. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Nalimot sila sa Dios nga nagluwas kanila, nga naghimog dagkong mga buhat didto sa Ehipto, katingalahang mga buhat didto sa yuta sa Haam, makalilisang mga butang didto sa dagat nga pula. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Unya mihisgot siya sa pagpuo niini, apan si Moises ang ilang pinili. Ibarog aron pagpangamuyo alang kanila, aron pagpuypoy sa iyang makalaglag nga kapungot. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaka ninyo. Manaaw sab kanimo. Tinudlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Misugilon si Jesus ngadto sa katawhan ug laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa liso sa mustasa. Ang labing gamay sa tanang liso, gikuha kini sa usa ka tawo ug gipugas didto sa iyang uma ug sa pagtubo na sa maong binhi. Nahimo kini nga labing dako sa tanang tanom. Kini nahimong kahoy ug nanugpa ang mga langgam ug nagsalag sa iyang mga sanga. Si Jesus misugilon na usab kanila ug laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa ipagpatubo sa pan. Gikuha kini sa usa ka babay ug gisagol sa usa ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok minasa. Si Jesus migamit og mga sambingay aron pasugilon niining mga butanga ngadto sa mga tawo. Wala sila'y gisulti kanila bisag unsa kundili pinaagi sa sambingay. Gihimo kini niya kini aron matuman ang giingon sa propeta. Mugamit ako og mga sambingay kun makigsulti ako kanila. Tuginlan ko silag mga butang nga wala pa ibalo sukad mabuhat ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.
Mga igsuon, gidasig kita sa atong ebanghelyo karon nga atong pamalandungan pag-ayo ang bilis sa gingharian sa Dios. Gani si Jesus migamit og duha ka mubo apan lawom nga sambingay, ang liso sa mostasa ug ang patubo sa pan. Unsa may buot ipasabot ni ini? Kini nagtudlo kanato nga ang gingharian sa Dios, ang relasyon nato sa Dios, ang atong kaluwasan bililhon kaayo ug kinahanglan motubo gayod sa atong kinabuhi. Labaw pa niini sa bisan unsa nga butang nga atong maangkon dinhi sa kalibutan. Kay ang liso sa mostasa ug ang pan nga patubo naghisgot kung unsa bagayod ang gingharian sa langit. Sama sa usa ka liso, patubo, na hinaot pa unta pagatubo sa atong kinabuhi isip mga binunyagan. Pinaagi sa atong buhat, pinaagi sa atong pagsakripisyo. Kay kakugi og sakripisyo, walay duha-duha na pagtabang kanato sa atong kinabuhi. Og karon pangutan-on nato ang atong kaugalingon. Unsa ba kadako ang bilis sa Dios ug sa iyang gingharian alang kanato? Andam ba usab kita nga ihatag nato ang atong kaugalingon, ang atong mga tinguha, ang atong mga kahadlok, ang atong mga bisyo aron sa gingharian sa Dios? Usahay mas giganahan nato o gitagaan natog bili ang kalibutanong butang sama sa salapi, gahom, kabantog o kalingawan. Apan ang ebanghelyo nag-ingon kanato nga kining tanan lumalabay lamang. Kay ang tinuod nga bahandi mao ang Dios. Ang pagpangita sa gingharian sa Dios, nasayod kita na dili sayon. Nagkinahanglan kini og pagtuo, pagsalig ug pagbalik lantaw sa atong mga prioridad. Tingali adunay mga butang sa atong kinabuhi nga nagbabag sa atong bug-os nga pagdawat sa atong Ginoo. Kini atong mga kahadlok, atong mga kahigawad, atong mga sala, o bisan pa ang atong pagkatapulan sa espirituhanong butang. Apan ang Ginoo nagdapit kanato karon. Naangay nato pamalandungan ang iyang gugma, ang iyang kaayo ug ang iyang plano alang kanato. Dawaton nato siya. Isip ang iyang kanunay na imbitasyon kanato, ang pagsunod kaniya. Ug kung buhaton nato kini sama sa mga tawo nga nakakaplag sa bahandi o sa negosyante nakakita sa bililhon nga mga butang. Makasinati usab kita og kalipay nga dili masukod. Kalipay nga tinuod og mulungtad hangtod sa kahangturan. Hinaot na kining adlaw atong kumpirmahon pag-usab ang atong gugma og pagpahinungod sa Dios. Ang atong labing bililhon nga bahandi sa atong kinabuhi. Kay matod pa sa usa sa kanta na, let us seek first the kingdom of God. Ug asa man nato na makita ang gingharian sa Dios sa tagsa-tagsa natong kinabuhi. Diin kita gitawag isip mga templo sa Espiritu Santo. Busa atong gipakaylap ang gingharian sa Dios. Dili lang sa spiritual na mga butang, labaw sa tanan sa atong pagpuyo dinhi sa kalibutan. Diin kita kinahanglan mahimog matinud-anon kanunay. Ug dili nato isalikway ang Dios. Pinaagi sa pagbuhat og mga butang nga sukwahi sa atong pagtuo. Kita mga anak sa Dios, apan diha sa mapaubsanong pag-ampo. Muadto kita kaniya isip mga sulugoon sa gingharian nga naninguha makatuman sa katungdanan ug mga liyupo kita
nga iyang punan ang pagtuo. Diha sa pagampo mo hangyo kita kaniya, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dongga nga among pagampo. Nga ang mga Kristiyano sug ang nagpadayag sa ilang pagtuo ni Kristo, mulambo diha sa pagtuo ug paghigugma sa usag-usa, isip timaan sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among Nga ang atong kaugalingong pagtuo muuswag ug atong angkunon nga kita nagsalig lamang sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among Nga kadtong nagmabugnawon sa pagtuo ug nasubrahan sa kasubo ug kahigwaos, mapanalinginan unta sa kasibot sa pagbag-o sa ilang Kristohanong panaad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang Nga taliwala sa ilang daot nga panglawas, ang mga masakiton ug ang mga nag-antos, makalahutay unta sa paghawid sa ilang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay nga nag-alagad sa gingharian sa Dios dinhi sa kalibutan, dawaton ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo among amahan, sa among kasayuran, nga wala kami mahimo sa among kaugalingon lamang. Tabangi kami nga makahawid kanimo diha sa pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang dako nga paghala kisa ulog nato sa pagupa sa Dios sa panahon, kabahin siya sa atong kasaysayan, sa pagdala sa atong kaluwasan, santo sa kining minupukpan, ginahanap namo kanimo amahan, santo sa ang among abuluhangon, hinahanap sa tanang panahon, santo sa kining minupukpan, ginahanap namo kanimo amahan, santo sa ang among abuluhangon, hinahanap sa tanang panahon. Mga igsuon, pagampo kamo aron ako sakripisyo dawaton ta sa Dios samahan, mahagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eukaristiya magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa ninyo, Manaaw usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos nga amahan Dios nga tunhay ug magahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Tuyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon.
Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mga espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo. Sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngayula alang kaninyo ug alang sa daghang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, hinipahan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Romulo among obispo, George ang kabulig nga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kaw nga daygon, ug amoy kaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo mga gahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamito ng mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatay kami sa kalinaw niining panahon ang tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nang iyong sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, atahi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ipakita ta ang timaan sa tong panag-inigsuunay.
Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang buhat ng maano ngatus mga katawa mapukinig isugo sa atong kasulatan pinaagi ka nato kinilang makita nga ang kamandoan gugmani ang langit nun alang sa tanan pagkaanito sa maayong buhay ato sa atong mga igsoon kon mag-abot sa kanami sa grasya magiandam na sa Ginoo Dios Ama. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Mag-ampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit ug pagpakamatay sa imong anak. Kining gasa sa iyang gugma magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod alang sa pagampo sa bokasyon. Let us pray. Lord of the harvest, bless young people with a gift of courage to respond to your call. Open their hearts to great ideals, to great things. Inspire all your disciples to mutual love in giving. For vocations blossom in this good soil of faithful people. Instill those in religious life, parish ministries, and families with a confidence and grace to invite others to embrace the bold and noble path of a life consecrated to you. Unite us to Jesus through prayer and sacrament, so that we may cooperate with you in building your reign of mercy and truth, of justice and peace. Amen. Palihog manindog. Ang Ginoo manaka ninyo Manaaw sab kanimo. ug manalangin kaninyo ang mga gahom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos ang santos nga misa, lakaw kamo og dadaang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.
kita